Mayong adlaw, duha ka mga individual ang namatay kinsa mga trabahante sa nasunog nga bodega sa FUM sa barangay Ilang, Davao City. Nahitabo ang sunog niadtong Enero 14 ning tuiga sa Purok 2, Mudiang Road sa barangay Ilang. Giingong natrap sunod sa nasunog nga bodega ang mga biktima nga nailang sila Gian Subla, 19 anyos nga taga Loreto, Agusan del Sur, ug Riel Dion Mansing, 20 anyos nga taga Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Nagbili og 8.4 million pesos nga kantidad sa danyos ang sunog nga gisaka sa second alarm. Padayon ang ginahimong investigasyon sa Bureau of Fire Protection bahin sa tinubdan sa maong sunog. Duha ka mga individual ang namatay diyang nagbangga ang usa ka tricycle ug pick-up nga sakyanan sa highway sa barangay Balutakay, Hagonoy, Davao del Sur niadtong Enero 15 ning tuiga. Sa report sa kapulisan, gabiyahe ang tricycle sa Digos Macar Road National Highway sa Purok 3 padulong sa Digos City. Samtang naglawig sa pikas nga lane ang pick-up padulong sa General Santos City. Diyang kalit na lamang sumalapang ni subay sa pikas lane ang pick-up. Hinungdan nga nabangga kini sa tricycle. Rason sumala pa sa road crash mo ang kadanlog sa dalan sa lugar nga epekto sa nasinating pag-ulan. Nadala pa sa Davao del Sur Provincial Hospital ang mga biktima apan. Gideklara na silang dead on arrival sa niatiman nga doktor. Samtang laing duha pa ka individual ang samdan tungod sa maong road crash. Ug mo kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.